Kailangan. Tara! Namay sa Parula mga lods. Bigat ang parula ko. Hindi kung ano, tatay. Lobster. Lobster. 1.5 ang kilo. Ha? Meat lobster. Oh my God. Okay, flit ito yung kakaon na. Kanton bihon, nana. Sana. Apa kanton? Kuantag bihon? Kasi gwapo nga. Okay, this is... Sa ito ba? Ay, Kaya ko doon. Ami na isa na wow, yummy. Ami sa ikon kay driver ko. Sorry. Dito na bigas isa. So, right now, we're here in Parola. This Parula guys. Nami sa Parula. So may istorya ni mo rin. Bilang sa bata. Pagkari nila. Sabi ka? Ah. Karon na po dito. Kita na. Guys, mukat-kat man dito rin guys, oh. Ay, gahabog. So, 5 ang musulod eh guys. 5-5. So, bawal bata. Bawal bata. Dalang kan. Bawal bata og senior. So, nasulod namin guys. Sunod na lang, babe. Pagdako na kami. Ila. Let's go mga lods. Bubuli. Sila kasi. Ang ihapon to niya. Ilan na steps? Mo pilang guys. Kaya na yan. Pa. Alit. Tanang mo dito. Kita sa ultimo nga. 5 floor to. Ila. Walang 5 floor mo. Yaman. Ilan na steps? Ihap. Oh my God! Ora Yulio. Say hi, Daray. Hi ba? Hi. Her is... Mas dapat ito bang. Eh, do. Apa ni tadi? Sige, mag-picture sa amin. Ay dapat dili ka nang dili. Atin sila.
to my vlog. Napa! Napa! Okay, what can you say for today's... May may storya sa dagat. Lyrics Siya, ng web. Juan. Diba? Hindi naman makakapag kayo yan. Yan, lalapit. Balitan yun. Ikaw lang. Ang sa'yo may storya. Ang kamamaros kay malipayon daw siya. Wait, ikaw. Balod. Ayaw ko na si Balod. Kasi ko katumpa. Tayo ko rin sa tukol. Sige na, bante forward na mo. 바람이 불어온 그 밤에 꺼진 했던 조각들이 난 떠올라 순간에 falling down 감추려 애썼던 말